Now atong balik-balikan gamay mahigala ning nahitabo didto sa lungsod sa Alcoy. Una ta mahigala mo hisgot sa mga national issues o uban pang mga issues karon buntaga. Kay kitang tanan mga kailan makarelate man ini kay ang Pilipinas gud mahigala dako kayong porsyento mga kaigsunan sa mga Pilipino, mga Katoliko. Straight to the point. Ngano man highly influenced ang Pilipinas kay na-under man ta for more than 300 years mahigala sa Espanya. Ang Spain man mao nagdala mahigala sa Catholicism dinhi sa Pilipinas. Munang sa dugayng katuigan ang Pilipinas mahigala na under sa Espanya kana sa panggobyerno ug sa simbahan sa mahigala na influence kita in terms mga higala sa religion. Kay kadto go mga Espanyol mga kailan doon nato sa mga sundao bat doon nato'y pari nga kauban nila atol sa ila mga higalang pagbiyahe. Ha? Nasa chaplain ba? Para mga military ba? Doon na chaplain mga higala. O kunya, kini ni ang kanang mao mga tradisyon, kanang sa kadugayng panahon, muna nga, o dunay mamatay mga higala sa ato, doon na magyod mga kaigala ay ingnon ta mga vigil nga himuon. Kay apil man pod lagi sa doktrina sa Simbahan Katoliko with due respect sa uban mga sukitig paminaw, nga mga tinuuhan, ang tao gud ikamatay na, wala na. Pero ang Katoliko mahigala, daghan pa mga rights nga himuon. Tungod kay nagtuo man tama kay galaan, nga doon naman mga higalay, inig kamatay sa tao, doon na say tulo nga maadtuan. Mahimong makaadto sa langit, mahimong mahiadto sa impyerno, mahimong mahaadto sa purgatorio. Mao man na mahigalay doktrina sa Simbahang Katoliko. Dunay first judgment, dunay last judgment. So mo na nga doon na manghigalay mga pagampo alang sa mga patay. Ang uban nga mga relihiyon wa naman ang main ana. But ang Roman Catholic Church na taana nga makatabang og kaluwasan ang pagampo sa mga buhi, makatabang alang sa mga nangamatay na. Kay doon na magutay gitawag church militant, church triumphant o church suffering. Straight to the point. With due respect sa mga kaigsunan to nga naa sa laing tinuuhan ha. Now, kini mga higalang mag-vigil, ang uban magud anak kay hindi kamatay mga kailan mag-vigil kay ang uban gani 9 days gyud ang mag-vigil like mahuman gyud ang pangaji. Ang uban mga kaigalaan mag-vigil, ang uban ilubong na lang pod pero kana na ang padayon ang pangaji. Napoy uban mga higala nga mag vigil dili pa ilubong kay doon na pay mga igsuon, doon na pay lain nga gipaabot. Daghang mga rason mahigala nganong maingon ni ana, no? Now, kini hitabo ang mga kaigalaan dito sa lungsod sa Alcoy ni post ni mga higalang tagtungod kay mao lagi nga dili misahan ang ilang patay gumikan mga kaigsuonan kay bawal na dito mga higala kanana ang muhikap, mao man ang butang sa post. Bawal ang sugal and even muhikap sa baraha kung mobilar sa patay nganong sa Alcoy raman. Straight to the point. Mao ni ang post mga kaigsunan, no? So kini ni ang o kini atong klarohon o bawal ang sugal even muhikap sa baraha tun duhaon ni pagkalaki kay kanang muhikap sa baraha pwede man nga muhikap sa baraha nga di ka manugal. Kay nahitabo man namo kani adto mahigala nga magbilarme, magbigil mig patay didto pa sa mong baryo. Maghikap mig baraha kay magduwag unggoy-unggoy pit kanay dunggan. Kini ato lang ning agi katawa ha. Pit kanay kon baka no. Udi gani pit kanay dunggan kasi mapilde sa baraha-baraha. So kini i-review siguro ni kung tinuod man galing ni kay niya na may statement pod mahigala ang simbahan nga giangkon man nila inday kay nga tinuod ning main ani pero gisabutan kunon landaan. Na kanagong pagsabot mga kaigsunan, ang pagsabot sa wala pa ang hitabo, lahi man gud sa aktual na nga panghitabo, no, sa aktual nga circumstance. So pag aktual na makita nimo sa aktual, muhimo mo gamayng adjustments. Ana na dito. Bisan gud kanang mga natay sabutan day, butan ta bisag sa atong kon mga ato sabot ha. Pag aktual ka very uy, lahi man day mahitabo no kung aktual na. So ato siguro ng adjust, naman mga adjustments ba. So nagtuo ta mga kigilan kining ako dili ni sa ingon nga pag-unsa, ang ato nga tingali ma-review o matan-aw sa atong Parish Pastoral Council og unsa bay maayo aning atong ginahimo. Ha? Nga kung panalitan dunay mamatay, wa gyud sugal bisag gamay kay oras nga dunay sugal dinha, dili misahan ang patay. Straight to the point. Okay ba na? Ako
Ako mga higala, bias ko, mga kaigsoon, ako ang kunon bias ko against anang sugal. Kay dili ko mga higala mo tolerate, di ko mo encourage sa mga taong manugal. Mao nang kung kabantay mo, doon na mga higalay mga anchor sa radio kaniadto, mismo ganit din sa akong atong sibianan kaniadto dugay ng panahon nga manghatag mga higalag numeros masyaw. Ako wa gyud ko mo follow ana. Ngano man kanang sugal ugod mga higala, dili gyud na maayo. Ikaduha kanang sugal mga kaigalaan, makasamot nagkanudnod sa atong kakabos. Ha? Tanawa ng mga tao nga nangadtog kasino, ang uban anak mga kaigalaan naguli nagbaktas. So manang dili ko ana, labi na kanang numeros masyaw nga manghatag ko nung taga-radyo og numeros masyaw sa kahanginan, samot na kay wa gitay kapadulngan anang kalakiha og wa mo ko kakakita og iyon sa pagbulan na day. Ug naunsang itabuan na ngano mo na ni daw sa kadaghang numero. Wa gi clarix na hasta ang naghatag sa numero, prangka-prangka pag-istorya kami mga taga-radyo. Og inyo may pugson pangayo mog numero, di kimi mo hatag, ako mismo di ko mo hatag. Nayuban nga mapugos og hatag na po iban nga manghatag yun para balang mudaghan po ilang listeners. Pero para nako di ko mo gamit anang butanga. Ang ako ayuhon ako kung program aron nga maminaw mo. Pero dili ko mo hatag og numero ngano man para nako usa ka na kamatang sa pagpangilad. Straight to the point. Para nako, no? Ngano man kanang numero in towns masyaw nga manghatag mahigala dili tayo na tinuod. Kay kung tinuod pa na kanang naghatag nga taga-radyo mao ra ni unang nipusta. Ug unya madato na kag maayo imo pong hatagan imo mga kaubanan oy sa radyo. Kamo taga news department kung tinuod pala na ako, milyonaryo ko mahigala sigugog kadaog. Akong hatagan pa si Daykin ikaw na po'y pusta ni Day, ikaw Day RB. Ikaw say pusta ni, ikaw Day Maris. Unahon ta mong papanghatag, ikaw Boyke, ikaw pod antag ka Clint, ha? Kamo Mikey. Buhan kitang tanan madato ng tanan, ang taga media madato ng tanan. Nya una pa ta manghatag pod sa uban nga o kamo mga listeners tagaan pod mo na mo kay nangadato na maming tanan. Sa laktod pagka-istorya kana mahigala in town. Ako yung balik-balik ko sa kanginan kay maluoy ko sa mga kaigsoon to mga pobre ba. Di tayo tinuod ng manghatag numero taga radyo manghatag og numero. Na dunay makaigo usahay kay ngano man ang tanang kombinasyon sa numero gihatag mga higala. So tanan mga kaigalaan gitagaan butang tag usa ka libo kabuok mong lain-lain kombinasyon day. Nay ni daog usa na timingan dunay usa ni daog kay gihatag og tanan. Mahimong nay usa makadaog. Mahimong mahigalagwa. Kay tungod sa kanumero idlas kayo mga sugitig paminaw. Pero ang pasabot na nga kana nang hatag taw na kamao na kay kamao pa na mahigalawag utang na nang hatag. Kahibaw pa lang mo unsa manghigala nga utangan pong dako ning mga di atas media mahigala nanarbaho tag tinarong sa media. Onya kitang tanan makigilaan mo ngita man tag pamaagi gyud. Parehaan na mo. Abil kas bangko nga dunay loan hindi Maris. Dunay utang tag sa kanan sabi, bayaran na tag kadabuan. Ug panalitan og tinuod pala na mahigalang numero manghatag mig numero tinuod pa na dili na mi mangutang. Yagi ko lang na katawa. Mo na nga dili ko mo tolerate anay nana. Kanay hinuong sa patay lahi naman po ning istorya ha, inday ken. Lahi na po ni ba nga circumstance ba. Nya labos tanan ko maghisgot ang mga kaigalaan og pagmisa na kay usama na kabutanggod pag ampo alang mga higala sa patay. So kana na ang medyo para nako lisod kayo nga ato mahigalang mahikawan ang usa ka patay sa usa ka butang pag-ampo mga kailaan kay kanang misa ug ari kasi mga Katoliko with due respect sa mga tinuohan ha. Mao man na mahigalay pinakataas nga matang sa pag-ampo atong ihikaw sa patay tungod lang mga higala sa desisyon sa iyang pamilya or usahay dili pa gani ang pamilya mo nag-decide. Kana mga kaigalaan to be very honest ninyo ha. Kana pamilya diha nga naay namatyan usahay day daghang higayon ha nga dili na sugarol sila pero dunay uban diha nga mga bisita taod-taod mga higala pangaji umagpangaji kapi-kapi dayon pag human mubuka dito mga kaiglaglamisa kay nagsugal sila
Ang uban ni bukad og lamisa kay nagduwa-duwa mahigalag sakit siya or piyat-piyat or tungits baka na diha or unggoy-unggoy nga way pustaanay. Ngano man nga ipunish man nato ang patay? Mura mag-form of punishment ba nga imong gihikaw ang usa ka butang nga para niya. Doon naman tayo mga kaigsoon ako, naka-attend man sa kog, doon ay namatay Adventist, doon ay namatay born again. Kana sila ang namatay born again, ang pamilya born again, dili gyud manugal. Ang mga bisita day, nanugal man. Pero ang ilang pastor, wa man mga higala hukmi ang patay. Sa panahon mahigala nga mag-worship service, sila ilang mga worship servicean. So, siguro atong timang-timbangon maayo siguro, no? Ato siguro timang-timbangon maayo. Tiwason ta naghisgot may galahuman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Alas 6:44 na. Take the first step to a better life abroad. Join the World Connect International Education Expo on December 20, Saturday, 9 o'clock in the morning at Quest Hotel, Cebu City. Learn, earn, live in Spain, Canada, Malta, Germany, Australia, New Zealand, United Kingdom, and USA. Meet international education experts from 12 prestigious universities and colleges from all over the world. Register now at World Connect Cebu. Text or call 0977-816-3100. 0977-816-3100. World Connect with 13 branches nationwide, celebrating 19 years of service to the Filipino. We are not a recruitment agency. We'll get you there. World Connect. Hay mga kasama, si Arnold Bustamante ni. Nakahinumdum ko ni mama sa dihang mga 30s pa siya. Murag automatic ra iyang kusog. Trabaho, laag, bisan unsay buluhaton, pirmi lang on the go. Kasagaran sa mga tao, inigabot sa 50s, magsugod na sila makasinati o mga sakit nga usahay makabambag sa mga butang nga sa una sayon ra kaayo buhaton. Pero tungod kay giatiman ni mama ang iyang kaugalingon, kaya gihapon niya buhaton ang mga butang nga ganahan niya independently ug dili mga sakit ang huna-hunaon. Kauban niya ang Herba Strong. Ginama sa Unilab, adunay natural nga mga sagol sama sa mangosteen, turmeric, dragon fruit ug malunggay nga makatabang sa healthy aging ug mosuporta sa overall wellness with proper diet and exercise. Strong sa una, Herba Strong karon. Mahalagang paalala, ang Herba Strong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dad's got plans he loves to build. Give him a drill or a wrench, he'll be thrilled. Mom's out back, her plants look grand. She loves some new gardening things with tools that help and lights that glow. Gifts that last and help your home grow. From hammers to drills to decorative items. Sing you cheers, so Ace your Christmas, Ace your gifts. Shop your gifts and more at Ace Hardware. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na may kilala 6:46 na sa atong uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Nang point. atong balikan mahigala, kani bawal ang sugal and even muhikap og baraha kung mobilar sa patay. Nganong sa alkoy raman mo ni ang gibutang sa post. Nga iyang gisaysay mga kagalan nga ilang amahan nga namatay dili mablisingan gumikan kay dunay nagsugal atol sa ilang mga higalang pag-vigil. Nitubag mga higala ang Parish Pastoral Council aton ko ni post ay i-play ikuan ko no gamay dong ipakita ko to gamay dong names katong public statement on gambling during funeral wakes. Katotoang sa alkoy nga kuandong. Nara diha ka dong names? Nawa ko no ato ipakita ko no tong kuan. Kay nitubag man sila mahigala. Nitubag no in fairness mahigala sa simbahan oh, mo ni lang tubag ha. Tanawa. So ang ilang tubag kung ato isa-marais mga kagalaan nga okay, ilang gisaysay mga higala kining pagdili mga kagalaan aning dili paghatag og kini ni ang funeral mass kay gipapili day nila kuno matud pa na number 1 ay atong tanaw number 1 dong
No? Okay, kining paragraph 2 ko edit sa basa dayon arita sa number 1 reason. As claims and accusations continue to surface in regards with a parish call to prohibit gambling in wakes and the celebration of the Holy Mass for the deceased, we appeal to everyone to remain calm, discerning, and focused on the truth. This has created confusion and opened the door to misinformation. As much as we'd like to keep matters private, a clear and factual clarification is now appropriate to address the misunderstandings and uphold the pastoral intentions of Santa Rosa de Lima Parish, Alcoy. Okay. So, unsa man, number 1, ingon sila, during the parish annual assembly, the parish agreed to give families a simple and respectful choice. They may continue with gambling, or they may choose to let the church accompany them through prayers and the celebration of the wake and funeral mass. Straight to the point. So gitagaan sila kuno day choice day ang pamilya mao'y muhukom. Ako ni mo inday dihatag sa pamilya ang paghukom. Kay nagsabot naman ta nga mo continue mo padayon mo sugal or mo accompany ang simbahan ninyo pinaagi sa mga pag-ampo o ang funeral mass. So gihimo mga higala nga pagpili mo magsugal mo or magmisa ta. No? So mo ni ang ila mahigalang mga policy dito. So kung atong tan-awon mga sukitig paminaw, kinini ang kinigong pamilya mga sukitig paminaw number 1, may siguro og matan-aw nila ni og balik. Kung imong papilio na diha number 1, ang patay magisilutan ning kalakiha kaysa man matagai og misa. Straight to the point. Ang patay di na ka-decide. Unya kitang tanan na amantay tulubagon, di ba? Nabitan na sa kanta. Mga father nga taga Alcoy, with due respect sa mga pari, daghang mga listeners nga mga pari ra ba? Mga tarong ra ba ni sila? Og I hope makagaid pod ang atong kaparian sa Alcoy. Og hasta ang atong Parish Pastoral Council. Timan ninyo, di ba gikanta na to na tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Sinsa lamang kong tingog kay bida. Medyo more or less na atong tingog mga kagalaan. O gani po tas tinagalog, napura kabok ni kong Tagalog. Pero kana, tayong lahat ay may pananagutan. Katong namatay nato siya ang panagutan, day. Kamong buhi na inig-abot sa inyong panahon sa kikitan tanan mga matay man ta. Naman as balaan kasulatan mga kagalaan. Natay panagutan. Nganong ato man ihikaw ang pag-ampo alang sa patay, gumikan sa desisyon sa mga buhi. Ikaduha, kanang pamilya mismo mga kagalaan, sa pamilya mga higala usay dili magkatukma ng ilang mga desisyon siya. Usahay mga higala, tama, bisag buhi pa gani tanawa ha, bisag buhi pa gani magkalain magani. Ang mama, ang asawa mo adto simbahan, ang banal to dito sa buwangan at bang sa simbahan. So nagtag-ubwar pa gani bisag buhi pa indaykin. Karon imong ihikaw na imong hukman ang tibuok. Gumikan kay dunay usang nasaag diha sa pamilya ibutan ta lang day. Magtag-ubwar na ang mga anak na doon na aridong uban ta simbahan. Ang uban po may lagibig sugarol arita kuyog sa bungan. So nagtag-ubwar na gani diha daan bisag buhi pa. Kita nga mo guide, kita ang taga-simbahan. Sure ta mo na mahinuod atong wa ka na to sila gitukmod na hinuon indakin. Di ba ang Ginoo gani miingom gani nawa ang naa mga higalang mga karniro nga 99 kabuk na usang nasaag gipangita niya. Gipangita ang nasaag. Ako naka-attend kog naalagi mahigalay haya sa born again, ay haya sa Adventist, naghamtag mga friends, may kalalay relihiyon. Di malikayan doon ay mga kuwan og baraha di ang ano man pawa so katugon sa guna mga sukit paminaw ng uban. Pero wala man ang ilang pastor okay man hatag man mahigala sa worship service nila. Ngano man lahi man tugod ang kuwan, lahi man tong namatay. Lahi man tong mga higalag ug naa pud diha sa pamilya dili pud tanan sugarol nang naa. Ngano nga to masilutan ang tanan kung dunay pipila lang diha nga manugal. Straight to the point. So i-review ko nun ninyo kay basig mapariha mo para mapariha ta. Ako lang gamito ng word niya ta. Basin sa ato mga decisions ba,
mapariha unya tas mga parasiyo, Straight to the point. mga tigpakaron ingnon. No? Kitang tanan di man ta perfect, tao naman ta. So siguro i-review lang siguro. Dili ako moingon mahigala nga unsa na, pero i-review lang siguro ninyo kay ang lahi magod sa mga Muslim. Ang Muslim magod ikamatay ang ilang doktrina, ini kamatay lubong dayon within 24 hours. Mo nang di magsilbing St. Peter nga negosyo dito sa Ilad sa Mindanao. Kana mga negosyo punerarya mga higala nga kuan wa, way baligya-baligya lungon. Ang ila mga higala, pustol man naghabol nay lubong. Dito po sa Australia naka-observe ko nga dunay namatay dito mga kaigalaan, dili na magwanay vigil sa balay day. Dadto na dito sa kanang funeral homes unya ila nang aysan dito. Pagkahuman iniglubong na mo magkitag balik. Manguli ang pamilya sa balay, wa na lahi ang ila kini man ko sa Catholic sa kang dominated by non-Catholics man ang maong lugar sa God, daghan mga kwan dito. But kining ato Pilipinas, Katoliko man, unya nituo man talaga nga dunay church militant, church tayumpan, church suffering. Nituo man ang mga Katoliko nga kanang pag-ampo sa mga buhi makatabang sa mga patay. Ang pag-ampo mahigala sa mga santos makatabang sa mga buhi. Nagtinabangay ang mga simbahan ba? Nganuman nga atong ipanish ang usa ka patay sa desisyon nga dili iya, namatay naman siya. Di man sa may nag-decide, kaya tingali kung buhi pa siya, may maingon nga, di ta manugal ha. Patay naman siya. So atong ihatag sa pamilya. Diha sa pamilya, dili po tanan ng naay manugal diha. Kay kanagong vigil, tinuray lang, istorya tag tinuod ba? Hindi ka tug vigil god. Tingali, pwedeng ma-adjust dahil nga during sa pangadji haway magsugal, pwede. O during sa misa, kung doon ay mamatyan, kung doon ay misa kada gabi, iuban na, why sugal, okay na. Or pwede i-adjust nga, unya na mo ang pagunit mo baraha, unya na, pustaanay, guway pustaanay, pero unya na inig alas 12 gabi, padong sa ubos, padong na sa buntagay, pwede siguro day. Kaya nga naman, ang tinuray gano, ang mga naminaw na koron, kanang istorya tag tinuod ba, kanang mulahutay diha mahigala og vigil. Kanang nagduwa. Kaya kanang istorya diha, kadugayan kanang mga bisita mo, abot mahigala istorya, paghuman, muuli masana. Ang makalahutay na mahigalam, duwa kag baraha bisag unggoy-unggoy, di pa gani kayo mga kagalaan, bisipit ka na dunggan, di pa gani kayo makalahutay, gyud. Kadto magmadyong mahigalabi sa pagmabuntagay. Pero kani illegal nga mga sugal, nganong nitolerate man ang state? Nganong nitolerate man ang gobyerno? Gumikan sa mga rason nga nainamatay. Number 1, tradisyon mga kagalaan. Number 2, tungod po sa patuo nga di po maayong biyaan ang patay, nga wa nag-usa nga nagtukaw. Kay mga tuog man tanan. Ang tagtungod gud makatug ang tagtungod labi pag dugay mahigala ang haya. Unya nganong gidugay ang haya naman po'y mga rason, labi na doon na pa'y gipaabot igsuon to sa gawas. So madugay ang haya, wa nay magtukaw. Wa nay usa nga nagmata diha kay kapoy bay po nang maghaya. Ang tagtungod anak mahigala mo, entertain ka sa mga bisita ini kagabi eh. So human mo pahuway ka ini kaugma mahigalang ting adlaw na pukawon ka kinay mga bisitang lain nga niabot. Nilalahi ba nga kon ba? So dili lalim sa tagtungod. Sumo ka na nga ug wa po'y nagmata nang naa nay mo abot kalit tagtungod wa gi makasulti. Sa may tagtungod haman ang tagtungod ani. Wa gi makasulti lahir man tog dunay nagmata. Ikatulo, doon na po'y tuong anang sugal-sugal day. Oh, doon itong ibutan talaga ng usa kalamisa diha ron, day tuong 5 pesos kada magdaog mga kaigalan. Nakatabang na didto sa painit sa pampalit para painit sa namatay. Straight to the point. Naikalas ba ortong? Mamanay mahitabo. So muna nga ang gobyerno ni tolerate ana day. Panahon nga naay namatay. Sumulag ni sabot ang government. Ngano man nga dili man mo sabot ang atong mga igsuon nga naa naglihok sa simbahan. Straight to the point. I know dili ta mo encourage anang sugal. Okay lang, pero sa pikas nga bahin medyo dili ka off nga ato mga higalang gihikawan ang usa ka patay, ang usa ka pamilya sa usa ka rikimas gumikan mahigala anamo sitwasyon. Og imong papilion, okay ra man na, pero di ba mahimo man day nga dunay nagsugal ha, dunay sugal, doon naman po'y dili mga sugarol. Nganong ato may among ang tanan? Kani mo na akong punto ha. Kay kung atong balikan mahigalang bala ang kasulatan, biblical, punto biblical ha, Genesis chapter 18, verse 16 to 33. Basahan na ninyo. Unsa may giingon niya? Sa Genesis chapter 18, verse 16 to 33. Miingon mga kaigalaan,
nga dunay usa ka syudad dito nga Sodoma ug Gomora labihan kadautan kanang maong syudad. Kanumdum mo na ang maong istorya. Biblikal na. Ikaw day, si Arby, sito Biblia. Dautan ka nga lugar, ang Sodoma o Gomora. Ingon Ginoo laglagon kuning maong lugar. Pero unsa may ingon ni Abraham, Lord, naluoy ko sa mga tao da Ginoo. Kung kanang maong syudad Ginoo, kung dunay 50 lang ka tao. Kung dunay 50 lang ka tao nga magtinarong, kung dunay 50 lang ka tao nga nituon nimo, imo bang iamong ang tibok syudad? Sa tubag Ginoo isa, kung makakita ka og 50 ka tao, dili na ko laglagon ang maong syudad. Straight to the point. Puli paubos ni Abraham isa, Ginoo pananglitan kung 40 na lang ka tao, imo bang laglagon ang syudad? Sa dili na ko laglagon kung dunay 40. Hantod di paubos kung 30 na lang, kung 20 na lang. Isa, Lord, tapusan Lord, kung napo na lang ang mahabilin nga tao nga mutarong, napo na lang ang mutuon nimo, imo bang laglagon kanang maong syudad? Straight to the point. Basta may tubag, may gala, biblikal na. Ingon sa kunain na po, kabuk, din ako iamong ang tibok syudad. Straight to the point. Kanang na po, kabuok, kung atong kwintahon, may gala. Pila man na ka porsyento sa gisgutan sa Biblia, kanang Sodoma ang Gomora nga, dili niya iamong. Pila man na ka percent, kanang 50, pila man na katao ang naa ni anang mong syudad, dili na to masiguro kung pila. Pero kung atong tanaw na mga figures lang, kanang napo lang kabuk ang mahabilin, ato lang basihan may galang 50 nga permirong dimension, kanang 10 is what percent of 50? 10 is what percent of 50? 20% na. Straight to the point. Sa to pa, kung dunay 20% lang, dili na ko iamong ang tanan. Karon, kanang pangutana ron, kay mahisgot pa tag percentage, 20%. Kana karong 9 mag-vigil, butang tanan na po, kabuk na naadha ki. Pila may 20% sa na po? Pila? Pila 20% na po? Ha? 2. So, kanang nay na po, kanang na po, kabuok na naa. O dunay 20%, dunay duha lang kabuok. Nga di manugal. O nanugal nang napo, nay na po, kabuok. Ang 8 nanugal, nay duha nga wa. Ang mananabtan o ang hisabat. Imo bang iamong ang tanan? Imo bang iamong ang tanan? Muni da kong question mga sukit tig paminaw. Straight to the point. So tingali tan-awon siguro ang nga portion din hanapita. Nga kanang hisgot pagod tag kaluwasan wala ba ta kasabot kung kinsa gyud maluwas atong kinsa di. Kay kitang tanan makasasa ra ba? So siguro magtinabangay ta tanan unsay atong mahatag sa usa ka tawo nga kung alang sa itong pagtuo nga makaluwasan ni ihatag na to. Nganong ato mang ihikaw? Di ka ta mapariha ani sa mga parisiyo. Straight to the point. Nga mismo gani mga kaigsunan ang atong balaang kasulatan nag-ingon man kung doon na lang dili na ko iamong ang tanan. So kanang naadiha sa usa ka patay nay nagvigil din ha. Kana bas la tanan sugarol ang tubag dili. Doon ay tigtimplag kape dito nga dili sugarol. Doon na dito'y sa managsuon may gala kung napo kabuk igsuon tingalig doon ay duha diha nga dili sugarol. Ngano ato may among ang tanan? Nga miingon man ang Genesis chapter 18 verses 16 to 33. Kung doon na lang mahabilin na po diha sa syudad, dili na ko iamong og laglag ang tibok syudad. Straight to the point. So kini mahigala punto biblikal na. Unya dili ba ang atong bisan pag unsa ka makasasala sa tao kung mangayo sa pasaylo, dili ba nga miingon mala ang kasulatan nga mahimo kana siyang pasayloon? Dili ba miingon man ang Isayas 1:18 nga bisan unsa ka dagtong pula sa imong sala kung mangayo kag pasaylo, di ba pasayloon man ka nga mahimo ng puti sa mas balhibos karnero? Dili ba miingon man ang Biblia? Straight to the point. Dili ba ang Ginoo mismo sa nang nagbitay sa krus? Di ba ang tulisan mismo nga labihan ka makasasala sa din nangayo sa pasaylo ug miingon sa Ginoo, hinumdumi ko kung tuan ka sa muging harian. Unsay tubag? San Lucas 23:43. Odi micom iris in paradiso. Karon dayon, mauban ka sa paraiso. Not just number one. Simply dominant.